My shoes. Ayo. Naadari ang balay ni Ma'am Gloria Monera. Siya, Ma'am. Ikaw? Sinaron, Ma'am. Birthday. Birthday nila today. Happy birthday. Kung anong good ka nang naamang lechon package nga gi-order daw ni mo. Sana all. Di kan may pagadian, Ma'am. Dayon, ikaw daw nagtawag sa ES Hoy, Lechon Ben! House. Dahil ko ano. Ikaw raw ba nag-order ni Ma'am? Ay, mong anak ka nag-order? Namagun na yung bayro nun. Wala. Gismel. Disney ko na, Ben. Gis. 10, Ma'am. 10. 10,000. Ha? No. Si Ma'am Gloria Monera man daw ang nag-order ano dito. Hala. Wala ka ga-order ni Ma'am? Nope. Basig ako mga anak ko. Di totoo yan. Patay ka ano doon. Punta na daw sila, Ma'am. Katibaw, anak. Pangutan na kay mga anak na dira. Sa gibinungangan kanila order ani. Wala nga. Sige. Sa bagay. Naam, ito yan na. Nag-mais ko sa place. Okay po. Pangutan lang sila, Ma'am. Opo. Sana magudiri ang lechon, Ma'am. Inaog na lang namo ba? Oh, no. Pero ang amo pangutan ni ang cash manggod kay bayran manggod ni siya. Ipanawag na lang namo, Ma'am. Naam na lang. Nya okay ra naray makabayan ani. Need ka man lang tamong kay. Di tawag gani. Nara man kay pambayad, Ma'am. Gismil lang ka. Mutamutan na ninyo? Si Ma'am, may mula kabaloan ni Guro. Wala ka kabaloan ni? Wala. Good. Kasi surprise ba? Dapat ng kahaan ni. Lechon ng kaha. Di man yun, Ben. Kapagadian pagid ni gikan, Ma'am. Ang kaning lechon. Nag-order na ako. Taka? Na. Kasi naka-Shopee na Ni Ma'am Gloria, Ma'am Gloria. Wala yung Bola lang yan. Lechon package maguni siya. Naayon siya yung mga pagkaon doon. No. Alisod ko lang kami, Mami Gloria. Oo, ikaw may Gloria, Ma'am. Hey! Kuyugin lang ninyo kayo mag-swat sa uban. Nag-Shopee dahil kagkuanay. Ganang di mo kakubi-kubi sa imong telephone ay. Kagkubi-kubi nay. Sabaan yung karong mga po na kubi-kubi kag-Shopee. Ay, kabawa mo. Isa man day ga tawag ani, Ma'am. Nope. Ikaw man daw ning adto sa opisina, Ma'am. Ikaw man daw nag-adto ani Nasa? sa pagadian. Nga from order. Wala. Ano ko niya itong pagkadian ko? Hala. Sige lang kay basta gibiruangan kasi yung mga anak ani. Nana man budang lechon dari package, Ma'am. Ali, Ma'am. Ito ni Bitko.
Dari ma'am, ali ma'am. Kanus aday ka nag ano ani? Wala jud ka nag ani. Sinungaling ka! Hindi ko kahibaluan ko sa mga anak. Ako lang naman nung mansang ng order mag-ito nga. No. Ah, na sila gi. Nasa slaughter. Ah. Ikaw man daw ang sulti sa opisina ani kami man pig-deliver agad Ayun ni. mga sikreto ko sa ES Lechon House dito sa may ano Pagadian. Ano ko niya itong pagadian ko? Nangatwirang ka pa! Ito ano mo sila nga i-deliver na daw ang gi-order ni mga lechon kaya na nagay. Ayan, abrihan na lang ma'am kaya kung sa magaling ni pabayaran na lang mag-amot man daw sila. Okay ra ninyo sir, amutan na ninyo. Kaya mo siya kabalo daw diyan ni. Kamalubad. Na. Ali ma'am. Aday, pagpandong na kita. Sige ma'am, abrihin ma'am, pagawag lang po. Ali ma'am. Ikaw dari abri ma'am. Amot naman ni. Mamamot naman sila. Ops. Kayo di! Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Surprise delivery for you. It's a prank mo. Dila-dalit sa party. Surprise delivery para din si Muhammad. Ready? Kantahan naman natin. Happy birthday! Wait! Birthday to you. Alright! Happy birthday to you. Ano yung dari ko, ma'am? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright, so happy birthday. Palakpakan naman natin si Ma'am. Yay! Ma'am, it's a prank. Dili na siya lechon package. Dili. Surprise delivery para sa imo. Happy ra ka, ma'am? Na-surprise ra ka? Happy pero nakuyawan. Happy nagtanay ko kay kuyawan ko. Kuya magulak na. Nakuyawan dyan ka, ma'am. Kuyawan kay. Ganun man. Huwag ko ka-order ngayon. Huwag ko nakibaluman. Magsabi ko na eh. Huwag ko sila nagingon. Wala magpundo sila gaingon nga na ay order. Maabot niya. Huwag yun. Huwag ko kibalo. Na-surprise ka, ma'am. Surprise sa tingali niya. Huwag ko ilis. Ginagawa ko ito. Okay, okay. So, happy birthday, day. Happy ra ka? Nalipay ra ka? Happy Roy. Bahalag na kulbaan, no? Happy na kulbaan. Ay, nindot kay bulak na Wow. Ilo lang ang Alright, ito na yung hatag lang. sige ko kapura nga. Ay, kano saan na ninyo humnon na inyong trabaho? Ayaw niya ra. Sabi ay lang. So, happy birthday, ma'am. Alright, ma'am. So, good afternoon. O good afternoon sa talang tao nga naadiri karon, no? So, anyway, it's a prank, ma'am. Dili dahil lechon package. Kasi surprise delivery para sa imo, okay? So, ma'am, it's your birthday pala today. So, this time, base na tingala kautin sa mi. O ganong namin ka rin ang ilan pag-ibig lechon package which is dili diay. Naka-set up tayo siya sa van para sa imo ang birthday surprise. Magpalaila sa mi, ma'am. We are from Everything Surprises. Nalay sa ka-special person na gusto ka i-greet today of happy birthday! Palakpakan natin.
Okay ma'am, sa yun natin lang kaka-special, yun natin ka-love. Nabisan to, wala ang special person na gusto mo hatag sa mga dari is gusto lang niya pabati sa mga unsa kaniya kahinigog ma'am. Wow! Siyempre, birthday ni mo today ma'am. Gusto niya ma-experience ni mo na special kay kasayahan din. Aside from that, bisan to pala siya dari is gusto niya nga makasaulog sa mga ataw manatawhan. Alright? Siyempre, birthday ni mo, daghan siya mga special gift na i-prepare para sa imuha. Alright? Excited na kamudawat ma'am sa mga special gift na ipadala niya para sa imuha. Excited na si ma'am. Alright? So, dili na ito dugay-dugayon, dili na ito lakay-lakayon. Since birthday ni mo today ma'am, na siya ipadala sa imuha na 1 dozen bouquet of roses with 20,000 pesos cash. Happy birthday! Wow, sana all! Alright. Mga tulong kabaw-kabaw niya, mama. Bitaw. Siyempre, birthday ni mo today. Ngayon natin sa nila ka-sweet sa imuha, ma'am. Dapat sila ipadala sa imuha nga mga tamis. Kakanin sa Bilao. Happy birthday po, ma'am! Grabe ka-sweet. Sweet yun na naghadag sa imuha, ma'am, no? Dili lang kay ka, siyempre, birthday mo today. Dapat sila ipadala sa imuha na mga sweets. Another sweets na naman. Dunkin' Donuts po, ma'am. Happy birthday! Wow! Sana all. Okay, happy na ka, ma'am? Saan na na-vitamin mo? Alright. O, nana kay kabayad na mo ron. Kumina na bayo din eh. Pulbuton lang daw. Anyway, syempre, birthday ni mo today. Every occasion na agad day, special with birthday. Di ini siya mawala. Nasa siya ipadala sa imo today, ma'am, na red ribbon cake. Happy birthday! Wow! Grabe. Alright, nana kay idea mo kasi kahata gani? Kinsa ka ha? Napakaiba na, ma'am? Napaniba na? Naaaman doon? Masakit doon. Masakit naman. Sige lang, kala ko ibang bana may gahatan. Anyway, syempre nahatag na mga special gift, mga surprise gift na gusto ipabot sa inyo ha. Dili na ito nabawaan ka rin na kinsa gahatagan. Naka-idea kinsa? Kinsa ka? Wala? Kasi nakadari sa mga nakapalibot ni mo, no? Okay, so na siya yung special letter, ma'am. Ang mga patahon para mabawa ni mong kinsa gahatagan. Hilag daw, kibi. Alam mo kuhan yun. Pistol na. Dara, ma'am. Ay, hilak si Bing. To my nanay, happiest 70th birthday to you. Una sa tanan, ako dako pasalamat sa Ginoo nga ikaw ang nahimo namong nanay. Salamat sa tanang pag-antos ug pag-amuma namo. 15 ka buok nimo mga anak. Bisan pa man sa amo kadaghan o nagkalain-lain namo mga batasan, sa tanang pagsulay kalisod sa kinabuhi nay. Salamat nga nagpabilin jud ka magmalig-on para namo. Salamat kayo sa imong pagkakugihan o pagsakripisyo nay. Sa kadaghan kapakyasan sa atong kinabuhi, laban lang jud tas kalisod nay. Bahalag nagkalisod o dili na mulaban nato. Bisan tinuod nay, ana ako dinhi sa layo. Dapit, pero ana mo permi sa akong kasing-kasing ug pag-ampo nay. Hinumdum mi permi na pinangga kayo ka namo tanan kamo ni Papa. Pag-amping mo permi, pag-amping mo permi, hilabi na sa panglawas nay. Uban sa panghinaot nga magmalipayon ka karon sa imong adlaw nga tawhan, pinaagi aning akong surprise nga unta mapuno sa gugma o kalipay ang imong
kasing-kasing. Sa imong ika-70th birthday, hatagan kaunta ka sa Ginoo ug daghan pang katuigan magsaulog o magmalipayon sa kanunay. Once again, happy birthday, Nay. I love you. Greetings from Dayday. Palakpakan naman natin. Alright. Naghilak na yun si ma'am. Nasayot ko nga kanang imong luha, ma'am, is luha na siya sa kalipay. Siyempre, no, wala dyan kag-expect karon nga na mabot ay namin na surprise. Na nag-teary eyes na yun si ma'am. Niligid na pungan. Okay, ma'am. Para mapagawas na yung mga gibati karon. Siyempre, birthday ni mo. I-surprise kasi yung anak na si yung Dayday. Si ma'am Ron. Ni siya karon. Na siya sa Dubai. Bisan sa iyang gilayon, ma'am. Wala yun siya nakalimot sa imong adlaw nga natawhan. Bisan sa kalagan sa imong mga anak, special kay kasilaha ka nakapahigayon sila ginanani sa imuha karon. Sige ma'am, so sa man imuhang ikasulti sa imuhang anak na may naghatag nga surprise. Ug unsa po imuhang response sa iyang letter nga gisulat para sa imuha. Okay ma'am. Dali lang ma'am kay naminaw si Ma'am Dayday ron. Dahil daghang salamat nga. Ako magtuo nga maabot ni akong kinabuhi. Bisan sa kalisod nato, sa guban. Imong yung gituman ng imong pangandoy para nako. Daghang salamat. Daghan pa unta ang mga kasing-kasing sa imong naigsuon nga makahinumdum sa atong kahimpang. Bisan tungkol nga namo sa layo, ikalipay kay nagdugdako nga naabot ni karong pigayon na. Ug salamat kayo sa Ginoo nga giubanang gyud ta sa kanunay. Daghang salamat. Alright, palakpakan naman. Okay, so thank you so much, ma'am, sa imuhang manilog kay mga response para sa atong sender ng si Ma'am Dayday nga nakakaroon sa Dubai. Okay, na side ko, ma'am, nga kanang imong luha is luha na siya sa kalipay, ma'am, no? Bisa to man sa kami ngawon. Pila nakatuig si Ma'am Dayday nga wala dari. Pito lang yan. Pito, so lugay-lugay na yun nga panahon. Wala mo nagpunta. Sige lang, ma'am. At least, bisan sa inyo natin ang pamakis na pabati niya sa inyo sa kanya ka-special o wala ngit siya nakalimot sa inyo birthday today. Huwag nahimo pa yung ihatagan niya o memorable moments para yun na niya. Mahimong extra special ang celebration sa inyong birthday today. Okay, so thank you so much, ma'am. So this time, napaka mga anak. Siyempre, tinunto, ma'am, 15 dyan mong anak tanan. So, wow. Congratulations, ang dami. Okay, so karon kani mga anak nimo sa 15 ka buok, posibleng bulay na adani. So naagid sila. Okay, kisay una nimo pasumpihon, ma'am. Kinsa ma'am? Ay, Nay, happy birthday na hinaw ko ta nga tagaan mo ng taas nga kinabuhi nga maguban-uban ko sa imong birthday. So, kohon happy birthday. Ayan, ikis mo naman si mother. Ayun. Thank you so much, ma'am. Alright, so next po, nagkakait salamat. Next po. Ay, may nga po na, happy birthday, Castinta. So, wala ka nag-order package? Wala po ko nag-order. Abot, kinsa nag-order. Kailangan po ito kong surprise din mo. Ngayon, happy birthday sa Castinta, no? Sumara ni mo. Punta, good health. Makawan pa ka na mo. Siyempre, surprise. Dili na ni hulbot-hulbot. Buki na ni. Dako-dako na ni. Dayon, daghang salamat sa imong pagsakripisyo na mo sa mga igsoon, sa 15, kabuok. O salamat po kayo na supportive. Kaya po nini mo bahala mo makinaya iya-iya. Sige, salamat kayo na. Happy birthday. Happy birthday. Salamat kayo ninyo, ha. Alright, sila kay salamat, sir. So thank you so much. Kisa ko nga next. Sige na po. Okay, saman. Pamangkod na nga po, panuban. Okay, so imong lolo na-celebrate sa ay lola, si nanay nag-celebrate sa ika 70th birthday. Unsa man imong birthday wish para sa iya? Unsa man imong gasulti sa iyang tita nga may naghatag nga surprise? Nay, happy birthday! Happy 70th birthday and
salamat kay imo kong gidawat diri sa imong Pinoy-anan magupat na katuig. Salamat sa pag-amuma bisan pa man wala si mama sa akong piliran taga-adlaw, ikaw ang naa diri sa kuha. Unta matagaan pa ka og daghang kinabuhi. Kapis kay sa lawas ug himsog nga pangawas anak. Tapos kang Mami Dayday, salamat me kay sa mga tabang na imong nahatag diri sa diring pamilyaha, sa financial ba, sa physical ba, unsa man imong ipang help sa amo. Salamat kayo ug naay nga happy 17th birthday. Alright, thank you so much. Talaga kay salamat gang sa imong nindot kayang wish para sa celebrant. Okay, next. Apo, kinsa pa man? Dari mo. Ay, ang mama. Okay. Day 9, happy birthday. So tinawag lang, dili ra si mama mo nagkuhan aning. Ansa po mo. Why ilakay? Ansa po nimo. Ang plano dyan ani kay si Ate Bede. So gituman na gyud ni mama. And kabalo ko nga happy kay si Ate Ron dito sa langit nga natuman na gyud ang wish para nimo. So unta nay kanang kuan pa imuhang kanang imuhang kalusugan nay. Happy birthday nay. Unta naapay daghan nga birthday nga mahitabo og mga surprises. Alright. Tulog pa ka naman natin. Thank you so much, ma'am. Ay, naghihilak na sila. It's okay kasi tears of joy yan, no? Alin na, ma'am. Ikaw na yung next. Sige na po. Sige na. Birthday kayo nay. Salamat kayo sa imong pagawat na bisan sa buong naman. Nay, salamat kayo sa imong pagtagal diri ako nay. Nay, happy birthday. Okay, so thank you so much. Naghihilak na gid sila tanan. Kisa pa man next kanina hinghilak na po. Okay, gang daragang. Unsa man imong birthday wish para kay nanay? Happy birthday. Happy birthday, Nay! Dadagan pa katuigan nga mabot siyang kinabuhi. Dagan na siya mabot. Hindi mo. Hindi mo, Ben. Okay na? Thank you so much. Happy birthday, Nay! Kabulong ko sa atong struggle ka. Kabulong rin nga sa Badi. Malipayon to kayang ning gusto. Si Mami kawas na gawas. Pero game niya. Makaya ka. Malipayon kasi mong 70th birthday. Happy birthday, Nay! Palayo na gusto ng kinabuhi. Malipayon lang tabi mong inay. Yeah. Sige lang kayo, nasayod ko ka ng tanang luhan niya is doon siya sa kalipay, okay? So next, kinsa pa man, pa? Sige. Sige na, sir. O sa man yung birthday wish para kay nanay, nag-celebrate sa iyang ika-70th birthday today. Sige lang ka. Sige, sige. Sige lang. Sige lang yung mga birthday wish kayo. Aligay. Gaksa na nay, gaksa. Sige na. Dali. Uli mo ka. Grip lang man. Happy birthday na nung dagan yung birthday na yun. Maayong panlawan. Ayan.
nga si nanay. Okay na? Wala na yung mga tan? Anyway, so thank you so much once again sa inyong mga birthday wishes para sa itong celebrant karon. Kay nanay nga nagsaulang sa iyang 70th birthday. So happy birthday na. Grabe ka malipayan na ang birthday ni mo today. Daghang kay naghatag og birthday wishes para sa imong mga minana di ka nakabalangga, no? Okay, so kami na lang ni nanay dariron. Pagkawas na mo kay dili na mo imong hatag og birthday wish. Okay na. Okay, so this time syempre birthday ni mo today, nay. Dili lang kay kini again atong surprise. So another set na po sa atong program, okay? Haranahan ka na mo, nay. So nay song nga gi-prepare imong anak, imong mga apo, imong tibo pamilya karon. Nasa nagi-prepare ka song para sa imo, ha. Then aside from that, gihangyo ka na mong kamutindog kay sayawan ka nilang sweet dance, okay? Mura ni kadibo si nanay karon. Sweet lang, sweet. Oh, sweet lang. Sweet lang sana ako, kabalo mo hip hop. Sweet yan ka na. Mas New York chick. Oh, next na. Ay, paru-paru din. Okay, yan naman. Kaligo. Hindi, sa kaliko na. Ayaw na na, urot. Ulan na. Kumunta ka na, di mo man ang kanta. Ay, kumunta ka, basta di mo man ang kanta. Wala ka. Hindi na, yung isa kanila ko 500 no. Daw ko 500 dito na. Tos kiki 500 na yun. O, ikaw na ka. Ay, yan. Ayaw, gabon ko. Wala na yung suon. Ang bawit na ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at ibig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y naging Lagay ko pa rin yung ikaw ang sabi ko. May puso ganyan ang tulad mo. Ibakoy ko yung alay do. Awan. Lahat ibig Dapat kinakawa. lahat kanya lagi ikaw kasama mo. Ang
ninyo ang atong celebrant na si Nanay nag-sound of Fair kasi tip na katuig karon. Happy ra ka, Nay? Ipay ra ka? Grabe ka bongga mo celebration. Wow. Okay, so this time, syempre, birthday ni mo natin cake. Sa itong kabrihan ng cake, kantahan ka na mag-happy birthday na. Okay? Alin mo dali tanan, dito mo sa kilid ni. Alright, so natin cake. Ang nakabutang sa ito ang cake. Happy 70th birthday, Nanay! Okay, so ready? Itong kantahan. Clap your hands, everybody! Clap! Hey, clap your hands, everybody! Clap it! Hey there! One, three! Happy birthday to you! Ready? Happy birthday to you! Together! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Birthday to you! Everybody! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, talapak ka naman natin. Yay! Alright, Nanay. So, syempre, it's your birthday today. Unsa man imong birthday wish before ka mag-blow? Ako lang pangandoy nga mataas-taas paunta nga atong kinabuhi o magmalipayon ng ta sa kanunay uban sa mga pamilya o ginaot unta nga akong mga anak na to sa layo magmalipayon ko sa mga saksi sila karon sa among kahimtang dire. Daghang kayong salamat. Alright, blow the candle, Nanay. Tayhop sa kanila. Yay! Happy birthday, everybody! Clap it up! Clap, clap. Join mo, dali, join. Clap. Everybody. One, two, three. Happy birthday to you. Everybody. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Alright. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, palakpakan naman natin. Yay! Happy birthday, Nanay. Grabe ka, Bibo, no? Kung birthday ka rin. Alright, so dili lang tayo kanina ganatang surprise. Siyempre, birthday ni Nanay today. Dami Dance Challenge. Wow! Kaya mga dancer may kinigtanan. Okay. O sana. mga Paro-Paro Gym members. I would like to announce na kamong tanan is now certified members of Paro-Paro Gym. Palakpakan naman natin! Yay! Marag-ipraktisan na ninyo daan, no? Before may nakabot.
Grabe na. Ma'am, grabe ka-happy ang celebration ni mo today. Grabe, nagpalipayan ang tanan sa pagpapulog sa mga adlaw nga natawan. Nasayad ko, bisan ang mga anak ni mo nga wala diri karon, especially si Ma'am Dayday, kaya may naghatag nga surprise is happy sab siya nga nalipay mong tanan karon, okay? So this time, ma'am, okay na mong tanan kung unsa man imong gibati sa surprise nga gihatag sa imong anak. Daghang kay salamat sa akong mga anak ug sa uban sa akong mga apo nga nalingaw usab kay sila. Ug salamat kayo. Unsa imong gibati na? Nalipay na pud kayo ko bisan kapoy unta sa akong mga daghang kay gibuhaton. Dayon murag nawa sa akong kapoy ug kamingaw nila na kuan wa dinhi. Daghang salamat. Alright. Palakpakan naman natin si Nay. Yay! Alright, so thank you so much, Nay. Nahilak naman na, nahilak. Alright, so once again, thank you so much everyone, especially sa tibong pamilya karon nga na diri nakasaulog sa ika-70th birthday ni Nanay. Palakpakan natin si Nanay. Yay! Wow! We're so thankful and grateful din sa client namin na si Ma'am Dayday ng Dubai, no? All the way from Dubai. Thank you so much, Ma'am, for choosing and trusting everything surprises. Nagkakaig salamat kay Usami sa gipili nimo nga para mahimo ni posible diri sa may Aurora sa Buanga del Sur, Purok Sagrada. Okay, Poblacion Aurora. So we're so thankful sa tanan nga nakasaulog karon. Og happy kay ni Ma'am nga nalipay sab ka sa gihimo sa imong mga anak. Na nagsaulog ka nga nagpalipayan sab karon sa iyong birthday. Sabi pa nimo na despite sa mga kakapoy na nawala, nahupay tanan, isa pakiilag kanina Gismil. Kulbaan dyan kagamay na. At least nahupay ang tanan. So happy ang tanan. Nagkakaing salamat. So on behalf of everything surprises, dapat may birthday wishes and declarations sa mga daw na tawahan ka na. Nasayad yung mga kadalagot kayong Diyos sa imong ikasitin sa katuig ginabot pa niya, nakaabot pataan niya nga tuig. O nasayad ko ma'am nga dili lang kay kaniyang birthday celebration ang maabot sa imong kinabuhi, kundi daghan pa gyud ang ihatag sa Ginoo nga para makauban pa kanila hangtod sa hangtod. Dugay pa gyud nga panahon, ma'am, no? Syempre lami kayo sudungan ng mga apo nga nanagdagko, imong mga anak na successful na sila hang kinabuhi. So nasayad ko ma'am na kanang tanang birthday wishes nila sa imuha is wish granted na nasa Dios. Okay? So nay, magkinabuhi lang ta nga magbalipayon, magbalinawon uban ang gugma o grasya sa tibok pamilya. And remember na to kanunay na kaning life itself nagihatag sa Ginoo sa tuwa. Sa pagkahimugso pa lang nato from the beginning until now nga nagkinabuhi ta is grasya na nagipisin natin sa Ginoo sa tuwang life. Manay enjoy na to atong life nga malipayon o malinawon. So daghang kayong salamat nay. Once again, happy 70th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Okay na nay, bye-bye ka din flying kiss sa camera. Bye-bye po. Flying kiss night. Wow. Okay, bye-bye. Flying kiss. Alright everyone, bye-bye lang tali sa camera. Makita na sa Dubai o sa Tibok, Pilipinas. Alright, sa mga hindi pa nakapag-follow ng page namin, please follow our page sa YouTube channel, Everything Surprises. Okay naman dali, mga bata. Sa sunod, wala pa sila kababay na. Babay lang po sa camera, bye-bye. Bye-bye.